Karon ang magsuon Santa Marta, Santa Maria sa Betania o si San Lazaro gisaulog sa simbahan. Kaniadto ato naandan si Santa Marta ra ang atong saulugon. Apan si Papa Francisco iyang gidugang si Santa Maria o si San Lazaro. Mao na nga ang tulo ka man nagsuon atong saulugon handumon kinsa man kining mga tawhana. Tulo ka mga managsuon nga sa ilang kinabuhi midawat kang Jesus, sa ilang kinabuhi miabi-abi kang Jesus. Atong mahinumduman nga si Marta miabi-abi kang Jesus pinaagi sa pagpangandam og lamian nga pagkaon. Si Maria miabi-abi kang Jesus pinaagi sa pagpamati sa mga pulong ni Jesus. Dito siya naglingkod sa atubangan ni Jesus nga magtutudlo. Si Lazaro siya ang milingkod dito sa lamesa kuyog kang Jesus sa ila ng pagpangaon. So, tulo ka magsuon, they welcome Jesus in different ways. Unya kining tulo ka mga pamaagi mahimo nga alang kanato panig-ingnan that we should welcome Jesus first by listening His words, second by acting His word, doing, and third giving our presence to be with Jesus in the table fellowship. Mao kanang santos nga Eucharistia. So, dinhi sa ato si Marta nangandam, sige, pagpangandam. Mao kana nga dunay pagpangandam sa santos nga misa, dunay mga offerings, dunay mga halad. Atong giandam unsay the best nga atong ika-offer. Una ikaduha, pagpaminaw si Maria mao kanang pagpaminaw sa balaang mga pulong o si Lazaro mao ang pagpakig-ambit diya sa table sa lamisa silang pagpangaon o kanang maong table fellowship nagpasabot sa fellowship with the Lord in the sacrament of the Eucharist. Now karon nahitabo nga si Lazaro namatay. Sa pagkasakit pa ni Lazaro, si Marta o si Maria nagpadala og mensahe ngadto kang Jesus. Giingnan nila, gitugnan si Jesus nga paadtuon sa ilang balay kay nasakit, grabe ang sakit sa iyang suod nga higala nga si Lazaro. Apan si Jesus wala dayon moadto. Gituyo niya nga magdugay. Unya mituyo niya nga moadto sa balay ni Maria o ni Marta. Upat na kaadlaw nga nakalubong si Lazaro. So dunay kanang gitawag nato nga pagbati sa kahiubos, pagmahay sa managsuon nga Marta o Maria. Pag-abot ni Jesus, gisugat siya dito pa sa unahan, gisugat siya ni Marta o miingon si Marta, Lord, kung dinhi pa ka lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Kung baga, umingon ka nga, Lord, kung wa pa lang ka magdugay pag-anhi, Lord, maabtan pa unta nimo nga buhi ang akong igsuon, unya, imo pang natambalan o mamaayo pa siya. Apan, quick po siya nga miingon nga, apan nasayod man ko, Lord, nga, bisan karon ang Dios muhatag kanimo, bisan unsay imong pangayuon kaniya. Mingon si Jesus, mabuhi ang imong igsuon, mabanhaw siya. Og miingon si Marta nga, kahibaw ko Lord, mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Mingon si Jesus, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanang buhi nga nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Unya mingon si Jesus, mituo ba ka niini? Og mingon si Marta, yes Lord, mituo ako nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Putay pasabot nga ang kinabuhing dayon anaa kang Jesus. Anaa kaniya og ang mutuo kang Jesus makabaton og kinabuhing dayon bisan muagi sa kamatayon. Sama nato kita nagtuo sa Ginoo naa natay kinabuhing dayon. Apan muagi kita nga nagitog kamatayon sa lawas.
Apan ikaw nga nagtuo sa Ginoo, bisan moagi sa kamatayon sa lawas, dili gayud mamatay. Buti pasabot nga bisan niya pa kita ning kalibutana, kita nga nagtuo kaniya, nahiusa kaniya, bisan moagi sa kamatayon, dili mamatay. Adunay kinabuhing dayon. Busa ang kamatayon nato sa kalibutan is a crossing over sa atong paglawig, pagtabok, no? Mutabok kita ngadto sa katahingpitan sa kinabuhing walay katapusan didto sa puloy-anan sa atong langit nong Amahan. Musa atong huktan ang pagsalig ni Marta nga misalig siya nga adunay pagkabanhaw og mituo siya nga si Jesus mao ang kinabuhi og ang pagkabanhaw nga bisan ania pa kita nining kalibutana nakatabok na kita ngadto sa kinabuhing dayon tungod kay aduna kitay pagtuo kang Jesus. Manindog kita og ato karong ipadangat ang atong mga pangaliya.